Lakas kang initaw. Halos way sakyanan. Walay sakyanan sa dalan. Kay gibiyaan ko sa habal-habal driver nga akong gipakyaw ganina. Paingon na unta mi sa kanang akong area nga mong gishootingan ba. Naguna na akong mga kauban. Gibiyaan ko sa balabal driver kay habit pa gid may mga distrasyon ngina. Kay naada ko nay nakita niya nakayelog si Nina. Ang buang naalaan niya nga inita pa. Naalaan niya nga RTA. So diretso sa gi kuan. Iya kong gi panaog ka sa motor kay mo backing na kuno siya. Nya pag backing niya gidiretso na gisutoy nagdagan na impas akong 200 nga plate niya duol pa kay mong na kuan. Dul-dul pa ba sa mo gamay pero init pa kayo baklayon. Yunong siya kay pagkakita niya dito nagitag yelo. Grabe yung brake niya. Kaya abi daw niya RTA sus animas. Pagtanaw na ako, inspector man sa kanang rural transit. Paitang kinabuhi ah. So muna mag-shoutout po unta ko sa tuwang inspector sa rural transit dira sa Cagayan de Oro ba nga. Sir, basin di ay ba na chance nga i-change po nang kuan na siya oh. Pinyahan man ni sa Del Monte. Basing na chance dia sir ba nga pwede ninyo mailisdan ang inyong uniform dira nga yellow sa inspector sa rural transit kay malaan magud mog RTA usahay. Tubuan pag hubag-hubag ang mga habal-habal driver sa inyo dito nga walay mga helmet, walay mga lisensya. Paita mga damay to miigo ra mig gisakay. Ay gali kay medyo kuantaan ni gamay, abtik-abtik ta gamay kay wa ta madamit sa tong maumaong panagway. Ito shout out po ko tong habal-habal driver makita ra gyapon ta buanga ka ugma barangay ta kang Kalaya ka. Gibiyaan ra ko diretso. Ahak ning kalakiya. Baklay sa tagpabalik ani. Kaita ning kalakiya. Sayo pa kayo na scam na pud ta. Wala sana ako magamit ang akong kabayo nga si Ros kay nagwagol-wagol man ang ligid. Pait pud lagi ning magpalita og motor nga kanang kuan ba kanang gitawag nila og hangyo-hangyo or sabot-sabot lang. Sabot-sabot gyud say. Sabot-sabot lang gisapot-sapot na pug kung kalaki adto sige lag wagol-wagol ang ligid. Barato-barato lagi pero dako-dako na ko gasto. Tas maka-stress pa. Akong plate na bilin sa kwarta 250 man kwarta 50 na bilin sa bulsa baklay lang sa tani. Bitaw ah. Kamo maghabal-habal driver panghuwa pud ta mo lisensya. Purisyo pud mo eh. Bahala dili mo mangwa ug kanang helmet kin daggoy mo say mura mag-helmet pod. Pero pangwa pud mo lisensya, kompleto pod yung papel para di mga damay ninyo mga customer ninyo. Para ba ni mga sakyanan sa mayaman nga dili gid magpangyo, dili gid magpa kanang pasakay. Bitawa ka na lang murag pahungaw la akong kalagot, tas baklay ani. Dal-dala para ko kamera. Wag pa ko.